Ugay na sa ano nga nabori, na uwaya, akapag ito nga karako na diya sambayang, na di ka peka, tunay ni? Di ka makapumuli. Ang kayo nakagigito na, ayam anan yan na, yawmun nadama, wa yawmul jaza. So ano nga nabori, nakasindi tagu kabalas. Na umapia, na mapia, na umarata, na marata. Importante kaya sa buto tanoy. Tay, ikatalo virus. Baka minyo pa magantao, tiga, ino mga di siguro sa marantaw, virus ito, ini pag-upiyag sa inyo, ano? Na, ayamin tinawasyat na palayabalas. Na apyang kapagkira, ayam anan yan, na pagkinag sa mga alay balas na pinggil na bukakapal, kagiad na sumusul na virus. Na apya may to amal ka, na asara na virus, na ukiw-kiw to. Adi sabi, kadakadakan kay amal, ama papanwa virus. Kailangan tayo sa virus, so. Akatukong tanong. Na, ikatalwa virus sa tigo mga ulama na ijtinab anis sukriya. Ya kalala ini virus. O kabaya aka ayam anan yan ng beluy ka atau usurga na panang gilaing ka at tigo mga ulama o maaloy subansa na daw na aning. Na maaloy sukada to na daw na aning. Na maaloy so ilmo na daw na aning. Na maaloy so tamo na daw na aning. Na ginani so kriya. Oh. Ginani so kriya. Ay mana niyan na nagyo ka kamu nga. Pagni ko ko Allah di tanurun masugato. Anamiya ka panika pengaroma. Anta corona pokot na punta na kan. Na kiko corona benwit ako. Na uwaya kiko ne am ananian nanto dapat. Ah? Ubaya kiko na am ananian na kurintina kan. Na upedo ka maaptebok na painan. Tengah deh, para api yang ditapok. Oh, dia nani taman bubu, panagunda mana Jawa Tengah. Anak tiga ini pendisian tenisa, musana kumukupur, kaino panakupukupur, kamaka bubul-bubul. Anak tiga lana tanah lumbutan soka subas sagalawan. O kama kuha sugalawan na bulong-bulong taon. Ayam ano ini? Nakiya babayaan niya naging kotoa. Di ka kenakan ng kotoa mama. Nakinuan sa advice sa mga lulot. Apa ganaya question? Oh, pata sirsa ka po. Nasa kanuron siya, nanto na itinigiro. Tingnan nanto na igidayusan, benan profesional. Gitu pa ganyan pa kayo siyo. Nanto na miya pasadinan. Ah? Tingnan na engineer. Ah, natingin na ino pa na hindi panggagal. Oh, ay. Oh, ay, mismo bagyan, naustol na miya ka-graduate usto sa elementary. Tingnan na diri kita no nagpakan. Oh, ay. Miya pa sa di kanuron. Sa kanok man na ikadusig sa kabanto na itinigil. Natingin na ito na business yan na rin. Dali rin isin. Oto. Tamo ko mano. Tamo. Nawaya teruan yan, na anaposto niya sa Green Hills. Natingin na siyo na ito, nabiso ka pa, makuto. Nawaya teruan yan, natingin na, gusto na anapidi ka ba ka na sarili akong bedin. Natingin na dito kami pagkapakay, so pidi ka. Na, sa kano'y katalosagsag, wato na itinigilo. Tingin na ito na may niyo, pamanaan na kapatanong na mata. Bubuli ka explain. Di na ka na. Tapi yang magilay na yamin, nagiya. Tigin na ino panikawin. Na, tigin na nato na ipira bundalian. Tigin na, simpare, ayun miya dupala kay Chiyama yan. Di lutan mo nagapakan. Ay, duwan yan, duwa po yan. Nasa kano'y kapat kasigsa ka pagkakasayar kano'y miyaran. Natigin na, doon yung kira ni Sinarian tayo mga pamilya niyan. Bangsap man. Isa niyo rin muna tayo pamilya niya na. Natigira na giya. Si ina iyan na kesulutan sa dunia. Nasim siya maiyan na sila ni ayam anan yan na tatar lagu ni matuang kaya. Bayan nabi mamusa dunia. Natigira ino di kawingan. Oya matero. Nadid na bon kay itungan natin di kita bulan ng gapakay. Ino mga di so Islam adna minbelo ya kwalifikasyon na ya ano mga di. Ino mga di ginatepir kita no. Yun ang di sembayang. Oy. Di niya no to kaisa, kaya mataan,
nasiran langon, disiram sumpian. Dito kailangan. Alright. Ariyo, kau pamakaya katawiron, nagyang ko ta pamilya na palili sembayang, na sigurado ko kising ni senyo ko na rin. Ubad di sembayang, kabar kita ubad misang niya. Eno penuto di kisang niya, ay apa na kisah, kaya mataan na. Basta asik kasunod ko hospital, na nurse, doktor, midway pala nakawaitan. Alright, di na kami kapag jubla. Alright. Dia nano, apa tanya dia sebutan tanoi? Dia nggak ya sokhriya. Ini sapar nano Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abang kapna itu asop pedega. Kepakai asiku personal. Nagusiku kang kitongnya nak kepakai yang kamalangan. Oh, di kepakai yo. So di tay gabi narung kalamay sugadu. So itatang kapatan narung so. Allahu Akbar. لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهم. Nah, ya sekarang kaum min kaum, dia pernah na itu tahu supaya dia na tahu. Oi, asa ayakunu khairan minhum mga pakai gino ta small time na mga tao. Nabitan mi kam sa katutulungan ka. Okay, na time na sa kanwang beta-beta niya kailangan. Oi. Ngayon, nakatawa ni wanto na design ang kaya dunia na yuqallibul layla wan nahar. Aya design na dunia na dipakasembiin sugagawi agudong daw na inong kasiran katutulungi katay makaadong na sa mga pedeka na tayo mira nagagawi na bangka ka nilipati inna ma'ala usri yusra at na time na kirampay silang gudong daw na si kagagalit ko gagawi. Ikaw pa kayo na ito. Oh ay. Asa ay yakunna khairan minhun. Ubang ka pa nag-small time na so lagi di ka babay. Oay. Kagi mana niyan na di ka no di anak kadalimu diyo. Na small time na kagi mo ta mga luluto ka tiga. Ay kaya pakapaninindihan yan yun na si babu gina na mga tingidil na di itsira na kudin. Oh, lagi na mga mamagiran na inyo pagpakapata sa bentong para sa gaya kapag tepisay. Lagi na mga wataira na sila nakipakakanutan sa kubo. Tato nga sila na small time. Nagwag ay makali chumasa. Oh, na Allahu Akbar. Taman sa wata. Para pupur junior. Oh, miya mini bubu so. Ayang mana niya natara ka efek sa ayang kakiran ni totoo na lamu jiran ini puro wallahu taala kagina ni desain lagi ke dunia. Ayang mana niya na kerumay ang miskin pobre na yuti ka kida kakiran nagu silang bata nagu kimbole mayor na. Ya sekap mani teo doan nila. Oh ay mamayor na tiga inako na pia kasuan buti hawasa ko na. Hindi ko miyaw na di kami nga tatawag na ginawa. Na imanto na sa kami, imanto na di kasi di mani-mani ito na ini. Gina ni mga problema tanong. Ini sa parang kami ang kalalaan na virus. Ngayon, naaya ka bubuli niya na virus na di tanong katawan agyo kaya kawayag-uyag sa dunia ka black and white agi kaya dunia. Black and white agi kaya dunia. Milyonaryo ka, mapita na pobre ka. Oh, pira-pira mga taon milyonaryo na kagyo kumapitan na yung niyan na miya pobre. Benda di lagi mo tabang sa tanong. Bang sa tanong sa bayang, benda pentungan ay kakak chairman. Oh, so babayro na tingin minsan ni Abu Farhan. Oh, sagot sa miya kanalasiran ni Bulawan ka mga bisnis sa halal. Napiagayan na sila, napiamulo sila nagkarumay. Oy, nayamanan nila sa mga watayran, naayasan, narandarandangan niran, nasasaro na yan niran, kung kapipia ginawa, kaayain na iran, amayran na milyonaryo, na miyatay suina, miyatay suama, miyada sa Bulawan, miyada sa Widiran, kumiyasi sila na bagtusiro. Ngayon, di na didesign ng kaedniya. Aad na masa, nagagawi, na ayamanan niya, natutulog-tulog ngogin, na piyakano, kung Allah ta'ala na dumdum.
Na adun man na masa adong-dong na tiro-tiro ka na miya kanawan na gagawin. Dinalidisin niya ngayon. Hindi ba ito? May nabutatan na sa nung. Na lasta virus ka na kumagin na. Oh. Kita nung ko lasta virus. Ayaw ko na lasta virus ka sa pulo yan na patapatabu po yung tuligan ron. Na ayaw ko na ikapata virus na gadul basar. O kuno kabaya ka asolangwa no amal ka na matarima naso kung sumatang ka na igiramiya kay lay sa pitana na imbubo ka sumatang ka. O kuno tantangin ka inay nakaangkot ang pitana naso langwan no miya pasad ka na pala niyang bitan. Ulil mu'minina yaghuduna min absarihim. Hey Muhammad, natirong ako miya maratiya mga mama, ako miya ratiya mga babay, ay hira miya kay naisiran sa pagkaungkar ko mga posliran, bubo nira na mga matay. Kataon niyo, ang tunay kabibalian na virus. Kataon niyo, di niyo kataon niyo. Nadita nung tiro, katawan niyo. Atau ni kababali abayro sa diyo mo ta kapakailay ka sa pitna na upakadikit mo na matangka na bayro sa niya kalala. Dapat na unaan kata yung mga alimtan Imam Syafi'i. Pwede ko pata imam sa dunia. Ayak kapasang yan utak ka. Na tumutulong sa kitab na susahod yan na aanang yan kusaw pakakitab na usambra ang duwagyon ko to ayam anan yan na sahod yan na sanja kasawaan na pwede pa namin memorize yan kabagir yan memorize Miya babasa alungan na miiga atigo Imam Malik ustadi di Imam Malik fisik siya na puro Imam Malik at tutulog na tigin sa Imam Syafi'i kasi rak miniga na titang bagkukulog na kadi ko sugo na piyo kawa ka na Syafi'i na pagabidas ka sumberta na tuminidigati yung Syafi'i na misunat na kananayon na kan agi ko makapasad sunat na tinaino ka lyric sunat ako pang kami akan na, di ba kapakay? Natigay na ayam manamya betal na so, tirog, tinaway. Natigay na ba ko tirog? Egi ko to kakukulubakan, naptema tungo sa Quran. Amiya katalwa kan matamat sa Quran, nagumiya katalwa kan matapsir so isa ka Quran. Sinusan ko ta kakukulubiya. Ano ba ni kapal ayam mga kapal ato mo? Namiya kay sana so, ayam ano ni Imam Syafi'i, na monto di sigo ayam ano niya na kilida walera. Napilala ka ang kaya ba, di ang katano to, miya madiin, no, anto, no, miya mipi. Benda ki miya mipi, kayo nung kasasawaya pamusuan, yang, tatanggo, no. Na miyo kita gino ta babay, nakasasawa na pamusuan yan, natatantangan Imam Syafi'i, nagrabi ako timing nga pamusuan na. Tatantangan isin, ako timing nga miya pamusuan na mamamano. Nahuwag ay makatanong, na miya kapag istighfar, na kanya ko gagawin, giyang kaya tutul na, ayun na miya nutul na sa Imam Syafi'i, ayun miya kang gulawla, agit tigin ko gagawin, na giyang ko takabagila ka ng memory, apian to na ilay mo na imuraysakan, na inimuraysakan na tigin na kitab na sadurog, na tama sa piyagbalan sa sugo na doon kumimuraysa. Okay no, virus. Nama di ka virus ang mga di sa mga mamarkatan, didender yun. Dede, ya kawatan tanurun wallah. Aryo. Ayaw gusto na. May niya lagi yung kutuwa babuta wa mapeka lakad na tiga na yun. Haram na yun eh. Astagfirullah din gari at ekiwata. Allah akbar. Ay amanan yan na gusto papa niya na gusto. Udin, la ilaha illallah. Itu ko pa kay. Yung Imam Budi tanu di ka pangros sa gagawin daw nawa. Ay na nasa puntanuan yung lagi pa ka nga. Kawan. Ako makros doon, naging kabuan. Na napagilain Japos, na nagulian bailay, di nga sonjuan na talay mataurun. At hindi na gusto ni pangusyatiran na bawalay at napasan. Debu ya, kan. Ang tunong lagi ka ni kabay-bay luksan. Kaya maana niya na sa di. Gila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya pasal coba chat. Nah banyak kali pate subscribe. Aku pindutannya bilian. Aku pindah ke tante. Nah,
ma-like yo, ma-share yo, komenten yo. So kaya maintain yo sa video.